Ang tao mangutana ilabi na sa mga butang nga wala siya mahibalo o wala siya makasabot. Kita mangutana aron mahiyagan ang atong huna-huna ilabi na sa mga butang nga wala kita makasabot o dili klaro nganha kanato. So sa atong kinabuhi, daghan tay mga pangutana. Unya mangutana usab kita sa mga tawo nga tan-aw nato, makahatag kanato og tubag, makahatag kanato og makapasabot kanato di labi na dinha sa atong mga pangutana. Apan kun ang tuyo sa tao diha sa iyang pagpangutana aron na diha sa pagpakaulaw sa maong tao aron ipakita kaniya nga mas maalamon siya kaysa iya nga gipangutan-an. Kini nga klase nga mga tao dinhi gipakita nila kung unsa kadako ang ilang garbo. Kaya diha sa paghimo nini sa ingon dili man ang katuyuan nga sila malamdagan o sila makasabot dinha sa maong pangutana, kundili mao man ang pagpakaulaw ngadto sa tawo. Mga igsoon, sa panahon ni Hesus ang maong nasod, sila ubos sa pagmando sa emperador sa Roma. Ug diha sa maong pagdala sa mga emperador niadtong panahon ilabi na diha sa panahon ni Hesus, sa dihang inahinay daghan na ang mga tawo nga nagasunod kaniya, naminaw kaniya. Ana usab ang kasina dinha sa mga Pariseo ug usab dinha sa mga pundok ni Herodes. Ug mao kana nga ang ilang pagpangutana diha kang Hesus dili aron sila mahayagan, aron sila makasabot, kundili aron pagbitik kang Hesus. Diha sa maong pangutana kung mutubag si Hesus nga dili angay nga muhatag ang mga tao dinha sa emperador, ang atong Ginoo pwede nga siya muingon o pasakaan nga kontra siya sa maong emperador. Ug muingon usab siya nga uyon siya nga muhatag og buhis ang mga tao. Ang mga tao sab nga nagtan-aw kang Hesus nga dapig dinha kanila mga suko ug dili na musunod umubiya na dinha kang Hesus kung mupili siya ug usa lamang diha sa maong pangutana. Apan ang maong pangutana gitubag ni Hesus pinaagi sa pagpangayo sa maong salapi. Unya, unsa may tubag ni Hesus, ningon siya, ihatag ninyo ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Dinhi nagpahinomdom nga bisan hangtod karon nini nga kalibutana, kita aniaman nagpuyo o ubos sa pagmando usab dinha sa atong gobyerno. Kita kinahanglan nga muhatag og buhis. Ang buhis sayod kita nga naghatag usab kini kaayuhan alang kanatong tanan. Mao kana nga daghay mga proyekto nga makahatag og kaayuhan dinha sa mga katawhan. So ang paghatag niini wala lamang kita nagunahuna nga kini makahatag kanako sa akong kayuhan, kundili alang sa tanan.
So naisubay ko nga pila ang kita sa maong tao, ang maong buhis. Usab dinha sa espirituhano nato nga kinabuhi nga kita isip nagtan-aw sa umaabot, kinahanglan usab kita muhatag alang kung unsa ang angay dinha sa Dios. Kining kanunay nato nga pagsimba, ang paggahin nato og oras panahon diha sa Ginoo mataga sayo sa buntag. Sayod kita nga kita gihimo dinha usab sama sa hulagway sa ato nga Ginoo. Kita iya sa Dios. So angayan lamang mo nga muhatag kita, mugahin kita og oras dinha sa atong Ginoo. So pwede di ay nga kita mutuman dinha sa mga kalibutanon nga atong responsibilidad ug usab dinha sa pagsunod sa mga pagtulunan dinha sa atong Ginoo. Kay usahay mas palabihon ra man nato ang pagpangita sa kwarta ang panginabuhian. Usahay makalimot na ta sa atong obligasyon, sa atong responsibilidad dinha sa atong Ginoo. Mga igsuon sa kanunay, ang Dios siya usab andam nga musabot kanato. Apan kinahanglan usab kita nga maningkamot dili lamang sa mga kalibutanon nga mga butang, kundili labaw sa tanan ang espirituhanon. Atong hinumduman nga ang kalibutanon nga mga butang, ang atong obligasyon dinha sa pananglitan sa gobyerno sa pagbayad sa buhis, kini temporaryo lamang. Apan ang atong espirituhanon nga kinabuhi, ilabi na ang atong kalag, sayod kita nga kini hangtod sa kahangturan, ilabi na dinha sa kaluwasan nga atong gipangandoy. Mao kana nga sa kanunay maningkamot kita dili lamang sa atong kalibutanon nga kinabuhi, ilabi na usab dinha sa pagsunod sa mga sa kabubuton sa sugo sa atong Dios. Palihog sa pagtindog